Mga Salmo 56. Kaluwiin taon ako, O Dios, kay gisulong ako sa mga tawo. Gilutos ako kanunay sa akong mga kaaway. Tibuok adlaw gisulong ako nila, ug daghan kaayo ang mapahitason nga nakig-away batok kanako. O Dios nga labing gamhanan, kun abuton ako kahadlok, musalig ako kanimo. Daygon ko ang Dios tungod sa iyang saad. Anaa kaniya ang akong pagsalig, busa dili ako mahadlok. Unsa may mahimo sa tawo kanako? Tibuok adlaw gisamok nila ako sa tanan kong gibuhat. Kanunay lamang silang naghuna-una, kung unsaon nila pagdagmal kanako. Nagtigom sila sa usa ka taguanan, o gipanid-an nila ang tanan kong gibuhat, sa tinguha nga mapatay nila ako. Siluti sila, O Dios, tungod sa ilang pagkadautan. O pinaagi sa imong kasuko, buntuga kining mga tawhana. Nasayod ka nga nasamok ako kaayo, ug may sulanan ka sa akong mga luha. Dili ba gilista man kini diha sa imong basahon? Inigsangpit ko kanimo, musibog ang akong mga kaaway. Nasayod ako nga ang Dios dapig kanako. Gidayeg ko ang Ginoo tungod sa iyang mga saad. Dili ako mahadlok kay misalig man ako kaniya. Unsa may mahimo sa tao batok kanako? Tumanon ko, O Dios, ang akong gisaad, ug ihatag ko kanimo ang akong halad sa pasalamat. Kay giluwas mo man ako gikan sa kamatayon, ug wala mo itugot nga mabuntog ako. Busa magkinabuhi ako nga inubanan sa Dios, diha sa kahayag nga nagdanag sa mga buhi.